Uy Brad, kadaghanan sa mga bata karon gigamit ang internet sa online games. Si duwag games, way kaon-kaon ang uban pas mo nas kagutom kay way kaon. Mo na ang mga bata karon gigamit ang internet sa games. Ang ubang bata si tanaw mga drama, Facebook ug sa ubang mga platform. Ang ubang mga tao sig tanaw og drama, mga ang ilang kinabuhi nahimo ng drama, sig drama ug ang uban ang internet himo nga tanaw og mga binuang, mga kabuang, mga way hinungdan nga butang. Ang isig tanaw nila mga ang ilang kinabuhi nahimpong binuang. Ang uban himong internet nga kanang entertainment nga malingaw sila o kanang tanan kanang okay ra na kung panagsa, pero kung kanunay nimo gibuhat gitanaw mahimong alaw imong kinabuhi. Kaya ang internet kung kamaw ka muda, kamo gamit ang internet imo kinabuhi mahimong bulahan. Kay sa panahon karon swerte ta nga natay internet kung kamaw ta mo gamit. Kaya ang internet tanan nimong mihabawan naa. Kung gusto kang mahimong healthy, nasa internet. Imo lang i-search kung unsay pinakamaayong information imong tan-awon, imong basahon o tanong kag video. Gusto kang mapaduol, mapalapit ng gusto sa Ginoo na internet. Pwede ka matanog video, mga video nga pwede nimo makatunan kay natanan daghan kaayo sa internet information, daghan kaayo natanan. Kung gusto kang ma-master ang relationship, mahimo kang master sa imong uyab, master ka muda ana, imong asawa, imong pamilya, nasa internet. Ug pilia ang pinakamaayong information. Dapat kamaw ka mo pili, kamaw ka mo observe kanang tawhana maayo o kanang effective ang iyang gipang tudlo. O ang internet na dito kung unsaon pagpadato o sinso kamaw ka muda sa kwarta. Kay ang internet sa panahon karon nga mahimutang bulahan, mahimutang maayo. Ang internet na po diha tanan nga mo upgrade imong kaugalingon, mo improve katon kag daghan nga butang. Kay nasa internet ang tanang information nga imong makatunan sa kinabuhi. Mo gamiton nato ni sa maayo, nga mahimutang maayo nga ma-improve tong kinabuhi, ma-upgrade atong kaugalingon. Kay kung upgraded ang mong kaugalingon, ang tanan nimong buhaton mas dali na lang kay upgrade ka. Para sa duwa, kung ang na-upgrade imong mga player sa duwa, dali na lang ka mudaog sa imong mga duwa sa internet. Importante na mag-upgrade ta sa itong kaugalingon every time, every day. Kay kung wa kay upgrade sa kaugalingon, alaot ka ning kalibutan.